magwali kay ka. Na magwali ko. Iwali. Natin freedom. Iwali ang pulong sa Diyos. Natin freedom. Iwali ang pulong sa Diyos. No. Nawala magwali. Nay magwali nga mga atake ka sa simang Katoliko. Ha? Nawala yung marami. Lakbay Katoliko mayong adlaw. Nahinumdum pa mo aning video gi-upload ni Brother Vilward Yopakot nga ni ani na siya 1.9 million views. Usa ni ka magwawali sa simbahang Katoliko si Brother Vilward Yopakot. Unya nag-upload sa video aning Archie Anyides nga gawali-wali dito dalan ng murag nasudlag daotang espiritu giduol og Catholic Defender kay unta mangutana si Brother Ricardo Tobel. Ang problema lang di man din ni mosugot nga pangutanon siya siyang wali. Ang nahitabo nidagan ang yawa, di ba? Naigo sa gahom sa Ginoo. Tan-awa pag-ayo ang video kung giunsa pag-deliverance kini magwawali sa yawa. Mutana, Brad. Sa mga piki. Pwede mo mutana. Sa. Pwede mo mutana. Away pangutana, brother. Ah. Kabalon ako sa inyo Pwede. pangutana. Pwede mo mutana. Pwede mo mutana. Oh, dili ko mangutana. Ah. Anay sa mga Ano mutana? In the name Pwede of ba mo mutana? Jesus, power. Oh, In the pwede name mo of mutana. Jesus, Pwede mo power, mutana. son. Pwede mo Power, mutana. son. Pwede mo mutana. Magwawali ako, Megson. Pwede mo Sa mutana. kamaturan. Ah. Dili ka mudawat Ah, sa oy, mic mo ba? Pamalas ako, Megson. Nabali wali. Nabali wali. Ah. Nagwali Ano ka, man? Megson. Unsa may Megson. mong rason? Unsa, Megson. Ah, unsa may rason nimo? Matiyo, Ah, may Diyos, unsa may sorry, rason nimo? sorry. Nagwali ka? Nagwali ka? Mutana ko, eh. Mutana ko. Ganto sa Mutana ko. parang katawan. Ah. Mutana ko, eh. Ang ang magpabatismo, Mutana ko, eh. Mutana ko. Apal ang dili mo Anong di mo kamudawat o pangutana? pag-aukman sa silot. Ah. Dili ka Anong di mo kamudawat o pangutana? Ah. Pagwali o kimuha. Dili. Pagwali kimuha, Megson. Nakoy katungod mangutana nimo. Nakoy katungod mangutana nimo. Megson, this is a Ah. public place. Ayaw ninyo Oh, no, sumbawa. Pedro, No. 15. Ayaw ninyo sumbawa. Mangandam ka mo kanunay ni bisag Parehas kinsa na ako, pagkisit Megson. ninyo. Parehas sa saksi ni Na, Karon, nabay, Megson. nabay Karon, magwali Megson, nga puro Megson, na. pangatake sa simbang Si Katoliko. Ricardo, Megson. Si Ricardo Libot. Oh, na si Pastor Arce Anides Sa pulong sa nga nagwali og mga pangatake sa simbang Katoliko. Yes, tinood. Mga tawa ko nimo. Ako sa kamaturan. Asa mga dapitan nga nagwali ka sa kamaturan? Ayaw pagpakalo sa mga tao. Asa mga nagwali sa kamaturan? Anong di mga matubang? Nganong di mga matubang? Ngano? Ngano? Ngano mga? Ngano mga? Ngano mga? Paligog ko Ah? ang tawanan. Kung magwali kay ka, Yes, na magwali ko. Iwali. Natin freedom. Iwali ang pulong sa Diyos. Natin freedom. Iwali ang pulong sa Diyos. No. Nawala magwali. Nay magwali nga mga atake ka sa simbang Katoliko. Ha? Nawala yung marami. Nay magwali. Ha? Nagsamok-samok Ha? ka. Nagsamok-samok Dali, may balong nga, pre. No. No, Ha? nagsamok-samok Dili. ka. Ang magwali kay siya. Iwali ang pulong sa Diyos. Pangatake sa simbang Katoliko. Natay katungod. Kay Katoliko ta. Oh. Oh. Siya may punta na. Siya may punta na. Oh. Siya may punta na. Oh. Oh. Samok-samok man ka. Wako magsawag-sawag. Mangutana ko nimo. Mangutana ko nimo. Mangutana ko nimo. Ha? Ano man? Ah. Nabalay magwali. Nabalay magwali. Na ang giwali puro lang panghilabot sa simbang Katoliko. Ah. Wako magsawag-sawag. Wako magsawag-sawag. Mangutana lang ko nimo. Mangutana lang ko nimo. Ah. Nabalay. Siya gusto yung tahanan. Oh. Wakay katulog yung mabadlong na ko, Exxon. Wait. Wakay katulog yung mabadlong na ko. Naway katungod. Naway katungod man. Ha? Exxon, naami ID na Exxon. Ha? Chaplain ko, Exxon, ha? Ha? Wakay katulog yung badlong na ko. Iwali ang Naami pulong ID na Exxon. Ang akong Bisaya sa pulong kapita. Iwali ang pulong sa Diyos. Nga nang puro na pangatake mo ha? Ha? Ano ang puro na pangatake mo ha? Huwag ko masakite. Nangutana lang ko ni mo. Nangutana lang ko ni mo. Nangutana lang ko ni mo. Kaya kayo, Ha? Catholic na defender. Nangutana lang ko ni mo. Nagsamok-samok ang tao, Exxon. Huwag ko magsasabaw. Nawali na ko. Nangutana ko ni mo.
Nasa sa publiko nga lugar igsoon. Mangutana lang ko nimo. Naa ba day magwali? Napunta bang atake sa mga Toliko? Kaya tinawag ako istorya. Ang iwali, pulong sa Ginoo. Pulong sa Dili Ginoo. bang atake sa mga Toliko? Ha? Naa ba day? Naa ba day? Pagwali kita maigsoon. Naa ba day iwali na to? So, mga tabo ka maigsoon. Ay, tabo. Atensyon maigsoon. Atensyon. Tibo, mga tao man. Nga mga katoliko. Iwali ang pulong sa Diyos. Dili mo kakulingon na iwali. Sige na nga panghilabot. Nato maigsoon. So, igsoon, pareho ba igsoon? Pareho igsoon. Espiritual lang ta. Dili, iwali ang pulong sa Ginoo. Ang ako mo utanan niyo ba? Samok-samok ka. Iwali ang pulong sa Ginoo. Dili ang panghilabot. Nagsamok ka. Nakita sa publiko nga lugar. Bata sa publiko nga lugar. I have the freedom. Waka ka balon siya malaon. Waka ka balon. Ignorante ka sa malaon. Iwalay ang pulong sa Ginoo. Bore akong ipangutanan Kamalo mo niyo. ang sa napita. Bulugar may ikson. Gamay ispita lang. Pahala ikson. Kaya nagwali ko sa pulong sa Ginoo. Kung sakit may ikson, natay freedom. Article 3, Section 4. No law shall be passed of abridging of people Dili. for the freedom of Ano ang speech, ipangutanan freedom niyo? of expression, freedom of iwali emotion. ang- No! Iwali ang pulong sa Ginoo. Ako nagkatulog. Dili ka. Ako Iwali, nagkatulog. ilabot, Now, ilabot, ay ilabot, direksyon. Tahan Ha? gikan sa gobyerno, gikan sa Malacanang, gikan sa Campo Grande, tapos musupa ka. Ano? Oh, usahin sa katulad mo. Sige, Dili, sabi ka. ang ako, pangutanan Sige, niyo sabi ba? ka, badon ako. Sige, Ang ako, sabi ka. pangutanan No, niyo. Pawa, may Iwali ang pulong sa Ginoo. Samok. Dili iwali ang sige pangatake. No, may sorry. Ha? Nagsamok, may Sige sorry. na pangatake. No, pawa, ison. Anong manghilabot mga sa simbang Katoliko? Wa kay labot Ha? anak. Kamaturan ako Dili. ibigay. Nagsimba mo ba to? Dili. Kahoy. Iwali ang pulong sa Ginoo. Yes, pulong Dili sa ang imong Ginoo. kagulingon. Oh, ayaw Ha? ang samok-samok. Nagsakitan ka ba ikson? Kaya naman, nagbuhat ka sa dilim sakto. Oh. Ilabanan mo ang sayo. Oh. Na mga Asa na pita? pagtulungan. Asa na Ha? pita? Ikaw, Asa na ikson, pita? anak ka sa demonyo. Oh. In the name of Oh. Jesus, ikson. Oh, ha? Pawa. Anak sa Pawa, demonyo. ikson. Pawa, Anak ikson. sa demonyo. Kaya espiritu Oh. ng misyon mo, Oh. dili iya sa Diyos. Oh, in the name of Jesus. Oh. Pahawa sa tanas. Pahawa sa tanas. In the name of Jesus. Pahawa ikson. Pahawa ikson. Wa kay authority ikson. Wa kay authority. Hinilawasa sa tanas. Nga musulod hini ikson. No, nagsamok-samok ka ikson. Nagsamok ka ikson. Alitoon kayo. Ang demonyo ng ikson. Ninintahan na ikson. Ikson. Wa ikson. Tanod tanay. Tanod ka. Kisay tanod rin. Oh. Kisay tanod. Okay, so sa paglaran mo na sakot. Paglaran. Okay, waari palihog ison. Waari palihog lang. Wako na. Sa ngalan sa mga anak, ibigay sa amin. Panalingin ko kadawanan. Kay kining tawanan mga kaigsunan. Nagwali ni siya puro na siya pangatake sa simbang Katoliko. Ingol ko niya igsoon. Kay ang iyang panudlo mga kaigsunan. Puro na panghilabot sa simbang Katoliko. Ingol ko niya. Kay mangutana ko niya. Ngano man ang imong pagwali dili man pulong sa Ginoo. Kundi lang ang pangatake sa simbang Katoliko. Mao gani mga kaigsunan induol ko niya. Kay ngano man kung tinuod nga magwawali mga kaigsunan, iwali ang pulong sa Ginoo, dili ang panghilabot sa simbang Katoliko o uban pang mga reliyon. Ngano mga kaigsunan? Ako induol ko mga kaigsunan, isip usa ka Katoliko. Ako imbarog isip usa ka Katoliko. Kay ngano man mga kaigsunan ko diyan ni Kristo, ang iyang giwali, ang pagpangatake sa simbahan Katoliko. Nangutana ko niya, unsay rason, unsay sala sa simbahan Katoliko na iya mga atakyon, nang hinabot ba ang simbahan Katoliko? Di ba wala? Kung ikaw nga usa ka magwawali, iwali ang pulong sa Ginoo, dili ang imong kagulingon o panghilabot sa simbahan Katoliko. Mao ganang nga indol ko niya. Kaya ako sa gipangutana, unsay rason nimo nga anong manghilabot man ka sa simbahan Katoliko? Di ba? Naghiskot ang iyang entrada mga kaigsunan, ingingon siya, mayong buntag, aniya ako magwali sa mayong balita. Naabay magwali sa mayong balita. Ha? May body mo kasakto mo. May body mo kasakto mo. May body mo kasakto mo. Wala na kay labot ug magsimba ni
Bahala, kung sa'y simbahon na mo, bisan, pangyatik ko. Bisan, pag-among simbahon. Bato, ayaw mo ilabot, ayaw mo panahon. Ayaw mo kumamin, masuko. Ano panahon mo? Laka, labukuan. Ano masuko man mo? Dahil ko guilty mo! Dili, Butaan di mo bigsoon! butaan na ninyo. Mga mga kaigsunan, wala ako magsamok-samok. Ako lang siya gipangutana kay Marcos ba sa 1 Pedro 3:15 mangandam ka mo kanunay ni bisag 15 magpakasayon kaninyo. Nganong masuko man siya? Kaya akong ipangutana niya ngano man sa matag wali niya, iwali niya ang pagpangatake sa simbahan katoliko. Mao ba na tinuod nga magawali? Dili mga igsoon. Ngano man? Ngano man? Mao na siya. Mao na siya mga kaigsunan nga oh. Karon ako ba'y nagpakita og sayo siya? Ha? Iwali ang pulong sa Ginoo, dili ang pagpangatake sa simbahan katoliko. Ha? Mao ba na iusa ka magawali? Dili igsoon, dili na sakto nga magawali. Ang problema ni kinsay nagpadala niya. O gano'n o. Ingon siya, anak ko sa yawa. Santiago 4:7. Pag sinuktanon ka mo sa Diyos, sukli ang yawa o inglayas. Inglayas ang yawa. Oh, mo na yawa. Oh, mo na diya. Oh, di ba? Kita ninyo? Unang kamo, balansi-balansigin mo. Wa gid day nasayop. Si San Santiago sayang pag-ingon. Diha sa San Santiago Kapitulo 4, versikulo 7 ningon siya. Busa pag masinugtanon kamo sa Dios, sukli ninyo ang yawa ug mudagan siya. Oh, sibat, di ba? Muni gidangatan ni Archie Anidis kamo nalay balansi. God bless.